Oh, nya na. Ikaduhang bunot. Ikatulong bunot. Oh, nya na, prihan ha. Unya na. Oh. Unya na ha. Uy, isa lang niya. Isa lang. Uy, ilan mo gibunot? Isa. Oh, isa. Oh, si mama lang ni mo. Dir. Oh, sa mga mama raman eh. Oh, ikapila na. Oh, kinsa pa? Imong mama ha? Oh, nice. Ako mama. Ikaw, te. Kinsa pa? Dire. Kuha kami kay. Ay! Tuak! Oh! Bunot! Ayaw, naray kayo mga dagpo manis. Isa pa. Ay, nara. Oh. Unya na ha. Ikat. Naanak ka. Naanak ka. Blanco na. Oh. Oh, nara. Bunot. Dali aba. Oh, dire. Oh, bunot. Ikaw, May. Ma. Nanak ang mikay. Nanak ang mikay. Ayun, naray kay pagdag ko naman yun. Nanak ang ibong. Nanak ang mikay. Sa tayo ang mikay. Eh, gunitin ninyo yung papel. Gunitin. Ano ba, namin? Oh, okay, para makuan. May. Ha? Ayun, ayun na. Ayun na ba kayo? Asan man yung mama? Oh, sige. Ano na, humat. Nakabunot, sling bag. Oh, sling bag. Sige, dawakan sabay. Padawat sabay. Ipadawat sabay, padawat. Oh, ipadawat. Oh, sling bag. Ano dito? Ito na dito. Ito lang. May, picture ba? Picture! May! Picture! Awesome! Halika! Si! Ay, Mander! Si, dali sa TV. Ito sa aming TV. Ako cellphone ba? Ako cellphone. Wala. Dali pa! Dali pa! Pa! Papa! Ato bang riba? Asa naman si Mateo? Ay, cake. Ano din ka, Mateo? Ay, senior and junior. Sige, tapa, dikit. Dikit gamay. Ana, smile pa. Tubang dali.